Mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Pasensya kaayo nga, karon pa ko nakabalik og upload sa sumpay ng drama, ikan pagkuliwik, karon pa jud ko nakabalik og upload sa mga tanang drama nga na-added today. Ako nang ibalihin diri ha, kini nga channel, Lex Pino Drama na diri, no? Sa nangita di ay sa mga bagong subscriber nako nga nangita sa part 1 to part 11 tuwa dito sa ka-channel sa Lex Pino Vlog na dito ang sinugdanan gyud nya ang part 12 na diri nga bago na ko nga channel, no. Ug shout out din, no, nga nga sanang namin na diri na maha nga nang sunod. Shout out ko ninyong tanan o pwede ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Mag-on ko nga account, Lex Pino Drama. Bayno, di ta maglangan. Niya ang laing sumpay ning sugilanon. Ida na Ibarra. Part 12. Wala ko'y pagsupak nga na. Maayong Ang pagbuminaw sa importante Lex ugma Pino. nga magkatigom ta. Ug magmaya alang sa kasaulugan. Pero, doon na lang ko'y gustong klarohon, Papa. Unsa na masab ka na? Na ako'y nadung ang istorya ba? Tinood ba nga imong gidapit si Edana? Unsa? Si Edana ba? Matod sa akong nadunggan, imo man ko na siyang pinasidunggang dinapit. Tinood ba na, Papa? Ha? Way kaso na, iha. Ato sab silang mga bisita. Sa ato pa, imbitado giday sila? Oo, ato silang mga dinapit. Sure ka, Papa? Ug asa man mo sila ibutang? Sa VIP, gyud? Dili na amoy mahinungdanon. Si Edana, nakatampo og dako sa katilingban. Busa, angay lang nga ato siyang pasidunggan. Papa, wa ba na ni mo nauna, nga ang kasaulugan ugma para sa atong pamilya? Unya doon natay mga inilang bisita sama ni gobernador, mayor, ug mga dagong leader sa atong mga lungsod. Naunsa ko din taon ka, Papa? Ngano ko itong i-appeal mo na ni mo si Dana? Mauwawan ta sa atong mga bisita, ana? Ako nagagustuhan, Leslie. Busa, ayaw ko buti sa kung gusto. Pero, Papa, Wa na tayo ang lalisan. Ugma na ang okasyon, ug nakaandam na ang tanan. Busa ayaw ko pangutana ng mga way hinungdang mga pangutana. bisit! Makalagot! Kipasurok na sa akong dugo ining ilang buang na. Ang dugyot pag ilang gi-invite? Bisit, gigayo! Unsa man puldo, ang ngayon na ba ko ini nga akong gisulog para ugma? Mulagi. Ay, di... Mura na kagtukoan na, ma. Unsa? Ay pagtarong na puldo, ha? Tuko ni, ha? Ibog ba kay kaning lawasa do? Ha? Ha? Wala bang tuko ba ng hiwi? Ay, naghiwi. Ilang na, makay. Wa ko mahibog sa mong lawas kay mura nagbatuta ang purma. Ay, taparoson ta hinuon ka diha, puldo? Ha? Mahal ba yamong abang ininida na, ha? Mulagi. Misulti lang gusto tinahod ba? Imo bitaw kong ipangutana. Natural nga, muhatag ko sa akong opinyon. Bantay lang ka nako, ha? Mulagi. Bantay Kaya lang ka. lagi kong pangutana kung nindot ba ang imong gisulot? Okay na ang imong sinina para ugma-mak. Ang importante, nga presentable ka. Presentable na mo nagtuko, niyabag ka. Unya, puldo, usa may ito sakyan ugma paingon dito. Mulagi. Kuhaon man ta ni Badong din eh. Kung ako pa ni Idana, no? Palit na lang na sa bagong sakyanan, uy. Kanang nindot. Maka-afford naman na siya. Unsa may gamit siyang kwartas bangko. Mulagi. Kung mo palit sa asam sa kunore parking be. Eh, kasayon ra na. Pabuhatan og daan paingon din he. Unya maghimo grahian. Sulbat na. Unya panindutan pag yun nato ang bay. Kita na'y kinanindutan o nagbahay din sa ato, puldo. Mulagi. Panindutan yun ang bahay nga. Bandayo wa pagani nagtitulos yuta. Ay baya,
ka. Wa di kasalig sa gisulting Sir Nelson nga mao man ilang giingon gud sa mga lumad din he. Mo lagay. Pero mas nindot doon nga, kuan ba ka na bang nakuptanan natin titulo si Uta ba? Ay wa bagay kalainan anak pulto. Kung mapatuo lang mo sa kong tambag no. Nindot na kay di nga tong bay. Daghan pa man sa kay bugdaw tang hunahuna god. Mo lagay. Di na daw tanmak nga maniguro ka. Ha? Labi na nga, naapa ng traidor nga anak ni Sir Piping. Unang simba ko, siya mo'y makaduma din ni Slimukon. Basi nung nagpapawaon tagkalit din eh. Nasayang lang kayo nga itong igasto sa pagpanindot sa bahay. Ay da, hunahuna ra na di mo ay puldo. Basta kaya gawon yung magkikiton ko mag-ubol-ubol maglagay. Ay kikita be. Nang dahay, Sige ko anda. bahala na kagoon sa imong sultimak. Basta kay way dautan kung maniguro ta. Pastilan, ikaw gid ko tabida kayo puldo. Naku, lasad bitay kita. Ang akong mga nindot katambag ni Idana, ikaw gitig supo. Maulagay. Kunon sa husto mak, no? Mo ginay atong buhaton. Di kay magpaturagas lang kasi naong. Liko diha. Sabay mo problema. Sunda lang ko. Liko diha. Oh. Ngano ba may unong naman hinuon ka? An, paminawas ko ba? Nakasabot mo gustong gibati. Kung adtoon mo gud nato si Idana, wag apoy kapuslanan. Kay mao man ay gusto si mong amahan og igsoon. Bahala na. Dili gyud ko musugot nga ilang patambungon si Idana. Pakauwaw lang na babayhana. Ayo lagi. Mangita tagpagi nga di ta mabasol ni papa mo o ni Nelson. Alkansiyon mo gutas katarungan kung ato nang awayon si Dana. Unsa man di atong buhaton aron makabahos ta? Ay sayo na kina. Kisa may leader sa mga gwardya sa inyong mansyon. Ha? Kaya nga naman. Tawagi, og mao di buhata. Sir, naaliki bagong sakinan. Gisugo ko ni Papa Ana. Mo ni gabito nimo ugma badong. Aron imong kuhaon sila si Idana. Ha? Wow na wow! Indot ako na, sir. Mo may pirmi na tong tanawon dito sa shop ba? Itong mahal kay ba? Mahal kang klase nga, tang SUV. Oh, kusog Ay, sige, hisgot ang mahal padong. Kusog na, kusog na. Mo magani. Ay, nayon ako yan. Kan, sir, mauna man ka na ipuloy ni mo sa imong sakyan, sir. Mahal na. Badong. Puros na tayo Ayaw na. na pagsaba. Kanang maong sakinan. Dili na para nako. Ha? Pagkakin sa na, sir. Para na ni Idana. Wow! Pastang ninduta ko na, sir. Ikaw ra akong sultihan na ha. Basta ayaw lang na pagsaba kang bisan kinsa. Bisag ni Idana pa. Surpresa na siya. Para niya. Nya. Kisa may driver na, sir. Oh, mahimong ikaw lang una, badong. Tudo ilang sabon niya si Idana kung unsaon sa pag-drive. Kana, sir, na. Nya. Ikaw, sir. Kinsa na malay mong driver? Aw, wala kaso para nako badong. Kamao mo kung drive. Mahimo ako lang una mo drive sa akong sakinan. Hindi ganon. Hala, no? Malipay si Danay ni, sir. Ikaw, litis model gini, oh. Nya, ganahan ko siyang kolor, sir, no? Sino? Duta ni Sino, eh. Sino? Puti ba Sino yun? Na, ugma padong. Ikaw na ibahala nila, ha? Sige, sir. Mga alaunas hapon, ako ang lang kuhaon. Oo, sige. Sakto na ng orasa. Ikaw na akong saligan nila ni Mayong Idana. pagbuminaw sa Lex Agdayon Pino. sila sa VIP section. Okay! Aring na, sir. Ako'y bahala sa nan. Alauna man katakwaon din ni ugma ni Badong Puldo. Mo lagi. Bitaw. Nanawag man ako sa badong nga. Panda mo na tawag nga kay alauna, kuhaon tan niya din eh. Di ba sa'yo ra kaayo, tiyo? Alas 3 ba sugdan ang program nila? Nya,
Dool ra baya na ang ilang mansyon din eh. Mo lagi. Gituyo na nila Idana kay naaman sila dagang bisita. Ila pa nang ipahimutang ang tanan. Excited na kay ko para ugma. Mura na gitag mga tinudan na yung adunahan ini puldo. Lagi. Ilam na makoy. Sige lang kagdamgo da. Tiyo, tiya, gikulbaan baya ko. Oh, ganong gikulbaan ko ka. Ay ka mga gwapa na to, ah. Kay gwapa na ka nga si Idana na may gwapa din ay. Ang ganong magbuot magigapuldo. Nga gwapa mga kong tinuoray. Makaingon na gid ang taga-dinis sa ato nga nasakop na gitas mga labing adunahan dinhi sa atong dapit. Mo lagi. Pakawam lang ka makoy. Unya, katong mga himantayon ug mga suyaon. Magsakit gid ang ilang mga pangasa kaibog unya nato. Kitiaw mo? Kita ginag-unang pinasidunggang dinapit sa tibok lungsod. Mo lagi. Nasultihan lang katungod ni Dana. Ay, bukontra Ay, mag-isi. bitaw tiyoy, gikulbaan gid ko. Kay basin og ilagi kong tawagon ba? O pasultihon sa tunga. Ay, ayaw lagi pagsigig huna-hunaan ang kulba idan na. Ang importante nga ang tanan makailan nimo ug makakita sa imong kaanyag. Kay baw ka, ikaw na unyay bag-ong patron na din sa atong dapit. Mo lagi. Kaila kang patrona? Nakaila kang Sagoy patrona tiya. Makuyawan man sa tani istoryaha, uy. Wa ba ka mahibaw nga ang tawag sa mga Kastila kaniadto sa mga tag-iyas hasyenda? Tawgo nila og patron o hasyendero? Diba, di magdakaraan di ka tao. Mo lagi. Tabi taw idara. Yabag naman ka makoy. Kaya nga nung nakapanagian na si Dana nga sinda. Ngawa manggana na sinda din ay. Ay parihara na puldo oy. Kung buot sabton, kining limokon, mura sa digasyenda, kay halos tanang dapit din higi pa nag-iyar sa mga Mendoza. Unya mo pag ginisintro sa mga dagkong magpapatigayon. Ni adin ang pabrika sa asukar, sa mantika, mga ratan ug uban pa. Hapit na ng mga dagkong negosyo na anatan handidis libukon. Maugod ning dapita ang nadatuan og maayo nila ni Sir Perfecto. Ang ayan mangganing ning tawgon og Hacienda Mendoza. Diba? Mo lagi. Bida, mo lagi yung kagtahor kay makoy. Bisag asan na lang yung kamo. Bisag asan lang yung maabot sa muna una. Na. Alam ko din yung lalisa kay kining tanan ako gisulti pulos ni Husto. Og dili yung kumasayop. Oh, yeah. Istorya na ni mong leader? Yes, Han. Ako na silang giingan nga kung doon ay magpailang ida na Ibarra nga mutambong ugma sa okasyon, kinahanglang ilang babagan og dili nila pasudlon. Good. Muna'y husto. Anak ang napitang mo lugar. Kay ilisod na kayo itong imong estilo nga imong awayon mismo si Dana. Kita may mabutang sa dakong alanganin na. Dili gyud ko mosugot no. Nga mga disente kaayo ang mga bisita ugma unya masagulan mig makililimos. O ba, sa matang oras sa mo atos mansyon? Kinahanglan mo sayo ta dito. Maayo na mag-una ta aron makamonitor ta sa mga bisita nga motambong ugma. Siguro mga alas 11 buntag tuwan na ta dito. Husto ng orasa. Kaya ron ako sa mapersonal o pahimang no ang mga tao dito. Ilabi na gyud ang mga gwardya. Buhata ko na sekreto, ha? Kaya ron, magkinaunsa, pwede tang makapanghunaw, ha? Bisag mahibawaan pa nila. Dili gyud ko mahadlok. Basta dili ko mosugot nga mutambong tong bisit nga makililimos. Compadre! Ay, kumusta, kupadre? Wow, you look so fit. Salamat, compadre. Gracias sa Ginoo. Padayon ang kinabuhi. So happy to see you, kupadre. We'll have more time on Earth. By the way, lingkod mo, compadre. Nangabot ang bang mga bisita? Nanasab ang gobernador ug mayor. Gamay lang kuwang. Pero sila si Idana. Wa pasad sila mga bot. Walay akong giatngan nga maabot. Dini ka lang, Ronnie, ha? Tanawa dini kay akong atngan dito sa may pultahan. Ay pagduli to, honey.
Nga naman, Nas Nelson, nagatan sa dito. wa na si Nelson. Ako nakita niya misod paingon sa VIP. Mo ba? Lagi. Basta, diha lang ka og ayaw pagbiya diha. Aron duha ta nga makatanaw sa palibot. Sige. Ayaw lagi pagpaila sa mong lihok, eh. Ako na lagi bahala. Basta kay bantaye lang gyud dinhi. Kadako gede ining mansuna no badong. Mura magkulisiyum sa sud. Lumay. Ayaw ka nilagdakan na yung munting. Ay, kahinay rato. Hinay rato. Tinood na nang imak. Kining mansion din sa Limokon, mao ni pinakadako o pinakakaraan nga mansion nila ni Sir Nelson. Nindot ki kayo badong. Pang world class. Mao lagi mo. Dali mo, dali. Sunod mo na ko. Ida na, dali. Badog! Badog! Oh, ay, Oy, kinsa man na. pit mo tingog. Tingog. Soy! Soy, mo nga. Patawa ko ka na ni Sir Nelson sa VIP yung. Oh, mo padong labitaw mi dito. Ikaw na ko wala. Soy! Mura makasuka. Mama. Dali. Si Soy. Tuyugat ka. Suy, pilido. Wag kay bawa kang siya pilido tong Suy. Unsa man? Sus. Suy. Nang imak. Noy Puldo, ida na. Aw. Lingko na ba din ha? Lingko sa bangko. Mo sa pagparong bislingkuranan. Samtag ka, oy. Lingko na pita kaya. Ariyo na ako si Sir Nelson. Mo ba? Ya ako sa paybaong nanamo. Sige, lingkod sa bisbangko. Ikaw, Ed. Way kaso ba dong? It Magpaabot comes- rami din eh. Sige. Tabi na ninyo, ha? Sige, Bads. Balik ko na. Sige. Sige, Bads. Bye, J. Bads. Manlingkod una ta din eh, tiya. Ari na din ni kay aron di ta makaali din ni sigyanan. Excuse me. Oy, kinsa mo ni? Dili ni Imbitado ba mo din, eh? Dili ni si Soy Sos. Papulit. Si Kuan man ni. Imbitado mi dinhidong. Kami ang special na bisita dinhi. Ako ba? Asa man yung invitation card, ma'am, sir? Ay, Anda. Puldo, hain man. Hain na itong invitation card. Ay, Ala. Mau lagi. Asam dito nga tong invitation card ma? matanawa ko na nagipangitaan. Ay, kuan tiyo. Naibilin ra ba to? Kay, pabilin man ni Badong kay wa na ko na to kinahanglan na para nato. Ay, Mga ba? bitaw. Hala to aslamisa, wa na to mada. Sorry, ma'am, ha, sir. Di pwede din ang invitation letter? Mau lagi. Namas Badong. Dong, balik naman. Mabalik naman dito, Dong. Wala na ganina ras badong Di si Badong. Kani akong storya ba si Kuan man eh. Si Dudong man eh. Katong si Badong. Kani Dudong. Dong. Mabalik naman to dayon si Badong. Si Badong. Magkuan namin. Magpabot namin din niya. Badong. Oh, badong babad. Bagger mo sa din, sir. Ha? Pero yun na, sa galing inyong pangahan, kaya akong tanawag sa visitors list. Idana Ibarra, sir. Dito, ha? Idana Ibarra. May kalendaryo mo dok kaya dong dilim na Asa pistahan man daw. Kadit, ha? Sorry yung kayo, ma'am, sir. Huwag yun ang yung pangalan din, ma'am. Uy, ko andong, Dimitria Putulin dong. O Federico Putulin, tanawa ko no. Si Putulin. Putulin. Oh. Federico Putulin. Naa. Sorry kayo, ha? Huwag yun, ma'am, sir. Sorry kayo. Mau lagi. Amo na lang pabuton din ni Badong dong. Badong. Si Badong ba? Ako lang pabuton Badong dong. Kaya mo balik man to sa dayon. Ha? Sir, di gid mahimo nga dunay tao dinhi nga magpaabot, ha? Iya, bisita. At ang bisita kinahanglan mo diretso sa sud. Labi na kung dunay mga invitation card for security purposes na gud. At turgin mo sa gawas magpaabot, ha? O di mahimo dinhi sa among area of responsibilities. Uy, hala. Kitong ko magirubul-ubul. Saon naman lang ini. Paglagot ko, kitong ko magirubul-ubulan ni ron. Tiya, way kaso. Ato na lang ta sa gawas magpaabot. Nala. Sige, ato nantas gawas. Sir, may anami. Oh, Badong. Asa naman sila si Idana? Tuwa pa sigaw, sir. Kay, mingo maka nga. Ako
dako na imong panhiyon din mo. Oh. Temper gulo na. Kung sa gina pa sa gawas, nga nung wa man mo padungan na og so din, he. Di ba mingon man ko nimo? Nga padiretsuhan na lang sila sa VIP. Ay, kuan, miingon mong to si Binsoy. Soy ba, Soy? Binsoy. Nga, gipatawag ko una ni mo din, he. Kay pasudlong ko ni mo una din, he. Ay, doon na tayo istoryahan. Huwag ko mingon, anak. Bida. Sige, dali dito. Pasudlan na sila kay hapit na magsugod ang program. Wala ka mingon na, sir. Wa! Kung mauna din na mao. Ay, sige na. Oh, sir. Manguli na lang siguro, tatiyo, tiya. Mas mayo. Kuan mas may pa lagi. Bitaw. Bitaw, lagot ko itong gwardiya na kitong udong liog na ito. Mura manggulog binuanga naman nung tani. Nata dito gadir na, wag yung kakakit-kit. Dili lang una ta mo biya, kay basig nangita na to, si Badong na to, tibad. Mo lagi, lisura po din napita. Naibuong malantang nawad na sa dag signal din eh. Di mo katawag ni Badong. Wasap ko yung signal din, tiyo. Ay! Musod na lang tagbalik. Ay, unsa mo sa na ito pagsuod nga na may nagbantay sa gate. Di pagawas ng ganita. Mausad no? Bitaw. Ay, mupara na lang tagtaksi, tiyo. Muhapit na lang ta sa simbahan. Ay, ayaw lagi una. Kamu ay, magpaabot na gud una ta. Bisa 10 minutos lang. Hay naman sila, Badong. Ako ka na, dinhir man to sila, sir. Guard! Asa naman itong mga bisita din ni kanina, guard? Okay ba, Badong? Pasig na to sa gawas. Uy, Unsa? Sa gawas? Anong wa man ninyo pasudla? Okay ba, sir eh? Igor man may misuro sa protocol din nga. Kung way invitation card, dili pa sulon. Naamo to sila yung invitation card. Badong, sir. nga naman eh. Dili naman sila kumakontak yung ilang number, sir, eh. Nga naman ka? Pangita agi sila, Badong. Kaya magsugod na ang program. Kitagi kasabaan ni Papa na ini kung di sila magkatampong karong din eh. Ladies and gentlemen, we're delighted to welcome you to this very special occasion where we honor the achievements of our ancestors. Today, we celebrate the fruits of the hard work and dedication. And in this moment, we may call on our President and CEO of the Mendoza's Power Plant Incorporated, no other than Mr. Perfecto de la Fuentes Mendoza. A big round of applause, please! Mura na sila pagpo ang nalangitan ko. Tawa ba ito? Ano mo naman sila? Manipulsyon. Tira kita nila makitaan. Kinang layas sa tos kauwaw. Si Barong. Dito si Noah. Ha, birisi nila. Ilang pasutan na yung atong pagyan. Good job, Ronnie. Mahuman lang na yung program. Huwag doon sila idana nga makita din eh. Maunay akong gustong mahitabo. Kinahanglang way basura nga masagol din eh. Nelson, hain naman si Idana. Di pangita pa ni Badong, Papa. Ganihan man to. Padung natas climax sa atong programa. O sunod na akong i-acknowledge si Idana. Oo, lagi pa. Ako tawagan o balik sa Badong. Kung haya na siya. Pagdali, di mahimo nga mapakyas na ini, Nelson. Oo, lagi pa. Maghinay na padagan, Badong. Abot na lagi tapita sa ito ko naman ang bilan ni mo dyan. Papahitay na eh. Nasukot na ako si Nelson, may prudo. Ako mayang gibasol kung ano nga.
Wa mo mo dayon sud. Sa ba sa gani ni mo badong? Dibads, kawapan man ni mo pauban na dayon gud. Pasensya. Pasensya kayo nang imak. Ida na. Lipulo, sinsya. Wa na kaso badong, uy. Wa man ka makasahan na mo. Ay, patay ko ini. Kinanglan nga, makaabot sa programa. Nalitigil mo. Pasensya na gid kaayo badong. Wa gini nato matuyo ang tanan. Pag-concentrate na lang og drive diha, Bads. Ayaw lang pagdali ka, maabot na lang kita. Ay, kinalang madalitan. Kaya dili ko masikwati ini. Mauna niyang kipabot sa tananani. Nga may bawas lang tanan nga ikaw na ang bagong patrona sa tibuok limokon. Excited na kayo ko, Ronnie. Nga i-announce na ni Papa ang akong pangalan. Og andam na ko nga mo welcome sa tanan. I'm very proud of you, my dearest. Lasayod mong tanan sa among naagian sa among pamilya. Daghan ang mga pagsuway nga miabot sa among kinabuhi. Ilabi na gyud sa akong kahimtang sa mga miaging buwan. Ug tungod sa mga tao nga naglibot nako, wa ko kawadi og paglaom og hinuon. Nadasig ako sa inyong mga pag-ampo ug kaayo. Gataliwa sa akong kawadon, wa gyud mo mutalikod nako. Og sa tanang mga doktor ug nurses, kami unong kanako, sangko sa langit ang akong dakong kamaya ug garbo sa inyong di mabayran nga sakripisyo para sa akong kinabuhi. Nana sila. Ay, si Dana. Tara sila na. Naglingkod doon sa gobernador. May, ato sa doon. Kay tawag ko niya ang iyang pangan, ni Papa. Wa ka ba pangulbay? Ilabi na gayon sa akong duha kabutan nga mga anak. Nganong kulbaan man ko? Gawag Confident kaayo ko nga ako gitawag ko ni Papa. Sa sinugdanan ug hangtod karon nga gihatagan og dakong milagro. Waylain si Nelson ug si Leslie. Binigsunan pa pa ang inyong pangan, honey. We love you, Papa! Og karon mga pinangga kong higala ug mga kaigsuunan. Niining tungura. Di na ko magdugay sa pagpailag kaninyo. Ang tao, amoy labing tag-iya. O mo'y akong hatagan sa bagong yawi. Dining Terra Vista Grande. Wanay lain ang gigamit nga instrumento sa Dios. Kanaghatag ka na ko og ikaduhang kinabuhi. Atong sugaton sa masibang pagpat. Si Miss Idana Ibarra! No way! Imposible ka ni. Dili na may tabo. Nasayop ni! Sandali, relax. Punyeta, dili ko palabot ini. Gipakauwawan ko Papa. This isn't true! Honey! Tabang mo! Everything is fine. Congratulations, Dana. Dana, congratulations. Congratulations, Dana. Thank you. Daghan kaayong salamat ninyo. Congratulations, Iha. I am very proud of you. Salamat kaayo, Sir Perfecto. Kami ang angay magpasalamat nimo. Idang, si gobernador o si mayor, gustong muhimamat nimo.
Dali, Idana. Naa sila din eh. Dali iya, atong himamaton si gobernador. Oh, sige. Inom mo na og tubig. Aron magkaginawag kang laom. Mga way batasan. Relax. Relax lang muna. Mga wa sila batasan. May mamatay ka, amahan ka. Kalma lang lagi. Basta ko sapay may tabo mo diha. Diligi ko palabot dihan. Mga bisit sila. Mamatay sila tanan. Wala ni kaso. Masa may kaso, ha? Wa pa ni klaro, Leslie. Ato pa rin klaroon og maayo. Kay ba sinugdo na lay gamayng sipyat ang imong amahan? Nabuang ka na ba, Ronnie? Wa ka makadungog atong giigo ni Papa? Nga bag-o ng tag-iya si Idana sa among mansyon? Mao gani, ato na istorya house papa. Taruhon na to kung seryoso na bagyod to siya sa iyang pag-anunsyo. Kay unsa man daw sa imong pagtuo? Nagkomedya ra ang tiguang dautan? Tulo ati kag tiktik. Paminaw lang. Paminawa ko aron di ka mosamot o ka-stress sa imong gibati ka. Dili. Grabe gid kaayo nihan. Dili gyud ko makadawat ini. Dako gid kayo ang akong pangluod ni Papa. Dili na gid ako sa tahuron. Og dili na nako sa ilong akong amahan. Muna naman ka sa guwa ni pakabala na ako bisag nakuyapan ako sa mga dagang mga bisita. Wa na si kaluoy na ako. Bisit siya. Dagkan gid kaayong salamat ninyo, Nelson. Sa tibuok pamilya nga nagpangka namo o naghatag og akong sobra kaayo nga grasya. Pagbuot yun sa kahitasan ang tanan, Idana. O gihimo lang yung instrumento kay kining tanan. Iyamang pagbuot. O angayan lang hatagan ka o ingon na ini nga grasya tungod sa imong balaan ng pagtabang. Di lang sa akong amahan. Kung dili usab, ngadtos kinabagan. Salamat gid kayo ninyo, sir, ha? Grabe gid ang inyong kabuutan sa inyong pamilya. Mo lagi. Tinood na, sir. Wag may ikasulti sa inyong sobrang kayo, sir. Deserving mo na ining tanan. Leopoldo, nang imak. Ay, pastilan eh. Bueno, Nelson. Di lang siguro may magdugay kay padung na rabang mungit-ngit. Yun na. Asa mo mo? Mupauli na mi sa amo. Ako, minawar ko ninyo, ha? Oh, ikaw din na diya ba daw? Abinaw, poste na kabarong ikaw din na daw. Igamigam na kasultihon kay ko. Taba, unsa ko mapauli na na. Inyon maning mansyon ko. Bitaw. Nalimot ka, Idana, nga ato di. Minawar ko niya. Mo lagi. Kuhan ba, badong mabads? Ang buti pasabot ni Diana ba? Nalimot may kuha sa mong mga ilisan. Wala problema, Leopoldo. Natay mga tao nga suguon aron nga mutabang sa paghakot sa inyong mga butang dito sa inyo. Pwede na. Pero dito maato o usarang kadlaw, sir. Di maato. Sabuka sa nimo badsong, ay. Mo lagi. Usbo na ko, ha. Pwede na, pero di tumaato sa kadlaw, sir. Kitugan mo ko kahit togon. Kaya lang ni mo ni Puldoy. Daghang kita ang mga tao, nga. Kalang masuhulan to ba? Ako, sir. Lain mo ko. Ha? Bisa na sa akong matong apel ang inyong bahay, sir. Paingo din, eh. Pwede ka nagkatay masuhulan, eh. Kuyugin lang si Leopoldo ba daw? O niya, pagdalang og mga tao aron nga mutabang ninyo. Kura. Ako bandong ko ni. Ako'y bala, sir. Agrado na. Ikaw ni mo alsas ba? Pagtarong ba daw, ha? Makita ko masuhulan. Pagtarong yun. Nabi kay dakong sa nako. Walo. Ay, badong. Dibads. Pasensya na kayo, sir. Pasensya. Wain tanto na ko tayo, ha? Mayroon daw ikon ko. Pasensya, sir. Pasensya na sab kayo ninyo, Idana. God bless. O ingon mo, Leopoldo. Wala kaso, Nelson, oy. Kami ang angi mangayo ninyo og pasensya kay nahasol na hinuon mo tungod namo.
Dili na tinuod, Idana. Doon kay bisa gamay. Wagin mo makahasol na mo. Kami magani ang nawaw ninyo sa mga nahitabo. Nelson, doon na lang unta ko'y gustong isulti ni mo. Ha? Unsa man na, Idana? Sige, isulti. Tingali, magsultihan nga ita nga kitaran duha. Wa na kaso. Pwede tang magsultihan na din, na may conference room din, Pwede tang adto dito. Mahimo ba adto lang ta sa veranda? Sige. Mas mayusab nga magsultihan na ita, Idana. Kaya andam ko mutabang nimo sa tanang higayon. Kung unsa may imo mga gikalibgan o mga pangutana, bahin din sa mansyon. Dagan yun kay salamat, Nelson. Asa si Leslie? Ya, nakigda pa ba? Kailangan kayo yung pamati. Usabay nahitabo niya. Kwan, nag-pass out siya, papa. Naglisod siya sa paginhawa. O gano man, ha? Pasinog anemic siya. O ka, magdos. Imposible, papa. Lain lang yun kayo ang iyang pamati. Ihatag ang cellphone niya kay maging istorya ko. Murag di pa yun siya makataro ang istorya ni mo, papa. Ako lang siguro niya siyang patawago ni mo kung maulihan na siya. Bueno, sige. Kung unsa man ganhi Ronnie, kinahanglan dadunin mo siya sa ospital. O di ba? Tawagan ninyo si Dr. Patrick aron magpakonsulta. No worries, papa. Ako rin bahala sa kong asawa. Bueno, sige. Kung magkahigayon ko ugma, ako'y mo bisita ninyo diya. Salamat, papa. Sige. Bye. Bye. Tawag-tawag away lami. Nabalag ka sa mo. Karon na lang. Human ko niya pakauwawi. Kung gusto ka, tunat na siya ugma. Istoryahi siya. O ipahungaw na ang tanan mong gibati. Wa si batasan nga pagkaamahan. Napagila ka ni. Be strong. Di pa wahing tanan. Diligi ko palabot, Eddie. Dili ko mahimutang sa nahitabo. Dili ko makadawat kasi idana mo yung yatagan sa among mansyon. Relax lang. Samtang buhay patahan napatay dagang mahimo. Dili ko matugkad, Ronnie. Huwag ko makasabot kung nga si Idana pag yun. Huwag ko malipas ti buok na kong kinabuhi. Nagdumot ko nilang tanan. Ako yung bawi o ng among mansyon. Nauyon ka ba sa palibot? Nindot kaayo, Nelson. Pero, Unsay pero? ayaw lang og kalain, Nelson, na nahibaw ko sa nahitabo ni Leslie kaniya. Ug siya maoy akong concern karon. Ayaw paghuna-huna ni Leslie. Wala to si kaso. Nahibaw ko sa hinungdan, Nelson, kung nganong nakuyapan siya. Nakuyapan siya tungod kay wa siya makadawat sa inyo na kung pagpasidungog na ako. Pasensya na kayo, Idana. Ayaw kayo hatagin na og pagtagat si Leslie. Mao ginay unang rason kung nganong dili gid unta ako motambong sa inyong okasyon. Kay naglikay ko nga makapasakit og tao. O gawas pa ana. Sa tinuod lang, gibati ko og dakong kauwaw ninyo tungod kay nasayod kong sobra nagkit kaayo ang inyong gihatag nga grasya og ingon man pasidungog na ako. Wa kay angeng kawawan, Idana. Deserving ka nining tanan. O gani, nasayod mi nga dili papaigo ang mga butang sa kalibutan aron halaran ang imong pagkamaayo para sa tanan. Naluoy og nagkuol ko sa imong igsuon. Kung mahimo lang unta, ayaw lang lain na ninyo pagsabot kini gusto na akong isulti nimo. Nga unsa, Idana? Kung mahimo, ako ding ihatag ni Leslie ang inyong mansyon. Ha? Pero... Siya ang mas angayan nga makapanig-iya ni Ini Nelson. Ug dili ako. Dapat sa inyong pamilya lang ang angay nga magkapanunod ni ining tanan. Kay nasayod mi nga kini inyong mansyon, gikan pa sa inyong mga kaliwatan. Ug di gid ko takos nga madawat ini. Pero, Idana,
kagustuhan ni namo. Kagustuhan ni Papa nga ikaw gusto niyang pahinungdan ini. Bahin sa mga kabtangan, wa na may magkinahanglan ini. Sobra na kayo ang among mga grasya nga nadawat. Mas angayan ni para nimo, Idana. Di kasubo ko, Nelson. Hinaot nga niyo ko masabtan. Palihog, ing na si Sir Piping. Nga dili ko angayan og takos nga mudawat og makapanunod sa butang nga gikan pa sa inyong mga kaliwatan. Oh. Angay nga kamugi man nag-iya ni ini, Nelson. Kinahanglan nga gikan gyud sa inyong dugo. Unsa, sir? Ni balibad si Dana? O, Badong. Wa gyud niya dawata kining mansyon nga gihatag ni Papa para niya. Mo ba? Buang nga gud. Pero, sir, di ba nga dakong insulto man kayo na sa inyong bahin nga gibalibaran mo? Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. May punto ba si Idana, Badong? Bugat ang iyang rason o nakasabot ko siyang gibati. Mo ba? Unsa man ka na iyang bugat nga rason, sir? Ang bugat iyang rason, kay kining mansyon, gikan pa kuno sa among mga kaliwatan. O angay lang gyud kuno nga ang makapanunod ni ini sa amo ra gyung mga dugo, sa among mga kadugo. Mo ba, sir? Pero, sir, sayop din akong ihatag sa lain. Ang lain pa niyang rason, Badong, tungod kay naluoy siya ni Leslie. Dibaw siya sa gibati ni Leslie nga wa mahimuot nga siya mo igihatagan. Buang nga sa bitaw si mga igsoon, sir. Nagpakuyap sa siya kung siya diyang gianunsyo siyang amahan. Nga si Dana na makapanag-iyas man siya, nagpakuyap. Mauligi sa panay nakadaot, Badong. Pero abi nimo, nakita ginako sa pagkatao ni Idana nga usag gid siya kamatarong og ligdong nga pagkababay. Kana, tinuol na, sir. Lig-on og prinsipyo, ingon man, barugalan si Dana. Lahi gid siya sa tanan. Ang ako lang, Badong, kung di man yun dawato ni Idana, unsa man ako sa pagsulti sa Papa nga iuli ni niya ang mansyon. Ayaw. Ayaw nag-iuli, sir. Kung dili mo daw si Dana, at tos plan B. Ihatag na nako. Unsa? Plan B. Ihatag yun nimo? Ugod, sir. Ariyo na ako ihatag, sir. Kay, basinog, mahiubos niya ino lang imong amahan kung imong paybaon nga iuli ni Dana. Mas maayo na arin na nako, kay, papuyon mo gyapon ako si Dana. Plan B na. Kamao sab gyud ka. Badong. Kamao ka gyud. Yan, sama, sir. Ako lang na, ha? Ambil na. Badong. Tenarong ra ko tag istorya. Habit. Tabangi hinon ko bi. Tabangi ko kuna huna. Kuno saon ako pag istorya sa Papa nga di siya malain. Kay ako nakasabot ko sa punto ni Idana. Na, paskang lisura na, sir. Kung mahibaw si Sir Piping na, sigurado ko, dili siya mahimuot ang istoryaha. Iya ko naghihatag ko niya. Dili dawaton. Mao gani nga nagpatabang ko nimo. Kung unsaon kay naglibog nga akong hunahuna kung ako bang sultihan si Papa o dili. Istoryahig balik si Dana, sir. O hinuon, gigi. Tabangan ti kagpasabot ni Dana. Aron, di siya balibad. Mas maayo noon, Badong. Tabangi ko pasabot ni Idana. Nga kinahanglan yun nga iya kining dawaton. Sa iyo na kina, sir. Unahon na kong istorya sila si Noy Poldo og sinang Imak. Oh, sige. Ayuhan yun sila sa pagpasabot. Ipasin og matagan pa siya og katinawan, pinaagi nimo. Basta, sir, dili na ko sa lalungan hangtod nga makasabot sila. Labi na gis Idana. Kana, mao na importante. Kinahanglan yun nga makasabot si Idana. Sa
ba ni bisit ba ni mga lamok ka? Kadaghan baglamok ini dapita. Maulagay, bayasan ni mo makoy. Kadali ba ni mo malimot? Ngabi kay nakasud lang gas mansyon nila ni Sir Piping. Nalimot na ka nga din ni kagikan. Muni ang imong bay. Ay, bitaw. Huwag ko makasabot ini puldo. Tuwa naman unta na to mansyon. O ganong nibalik pa man kita din, he? Maulagay. Noon sabyak ka makoy. Kung gusto ka nga matog dito, wala katog. Ayaw pag-agad na mo ni Dana. Kinisad si Idan na gid, no? Di gid basabtan ang prinsipyo usahay. Imbis gihatag na niya ang butang, iya pa yung giuli. Maulagay. Nanasag ka nang magbuot ka bitasan ni mo plikito na liong. Timanima ka. Nga di, ikaw si Dana. Pero syaro naman, sad. Kada kong insulto na yung gibuhat na iuli niyang butang nga hinatag na niya, Kung ikaw ipasultiyaw, Mak. Ay, gaya lang mo, Polos. Ikaw sa duwa kay Castillo. Sige lang agad-agad ana Idana. Unsa naman lang niya ikasultis mga tao nga gibalibaran niya ang mansyon. Way tarong nga tao ug bisan pa ang buang mobaliban anang nindot kayong grasya oy. Maulagay. Ayaw na lagi pagbuot, ligay. Doon ay katarungan si Dana kung anong iyan ang iuli. Wala lamok, nagkakilabok. Tiya, pasensya na kaayo ninyo. Kinahanglan yun na nga iuli nila. Kay una sa tanan, di magud ang ngayon nga ilan ang ihatag kay kagikan pa man na sa ilang mga kaliwatan. Bisag unsa pa na nga katarungan Idana. Kay gihatag naman na nila nimo, nagpasabot na, nga giisip ka dilang sakop na silang pamilya. Kada kong garbo na to, ana. Para man ko tiya, sobra na kayo ang grasya nga ilang gihatag nato. Ug usa pa, basin niya maghimo ni sabog kasamog si Leslie. Ilabi na sa nahitabo niya kaniha nga nakuyapan siya at tulgid sa pag-anunsyo ng Sir Piping sa akong pangan. Maulagi. Gusto man si Dana, Mak. Likay na lang da samok ba? Ang nakadaot manggod ninyo, naghuna-huna manggod magbati. Di dahil suskit-kito. Ay, ikaw puldo bati. Bati kag naong. Wa man ko magunahon na og bati tiya. Lahi na gyud nang maglikay tas kasamok kay magunahon na ta og bati ngadto nila. Maulagi. Oh. Ang punto ni Idana, Mak, no? Nga, santulon na ba nag-utok na si Leslie? Sabot kang si santulon? Santulon? Mango na gamay sambag ang kaslo mo na. Kaslo mo No, mas mayo nga adto na lang na niya, para wala samok. Ay, bitaw. Mao gani nga naghuna-huna mo bati ni Leslie. Baong gihimo na ninyong rason. Maulagay. Kitinood man sa Diyos nga kwanggo to si Leslie. Ay, para na ako. Kung kwanggol si Leslie, dili angin sila si Sir Nelson o Sir Piping, oy. Wa man ako sila idamay tiya. Maulagay. Ang ako lang gibuhat ang husto para makaayo sa tanan. Dili ko gusto nga maabot na sabo niya sa punto nga moani na sabo niya si Leslie aron iyang bawion ang mansyon. Sama siyang gibuhat nato nga gusto niyang bawion ang kwarta nga hinatag sa iyang amahan. Maulagay. Correct. Correct. Kasabot ka na, Mak. Correct. Ay, sayop gihapon na puldo. Sayop. Idana. Para na ako, bisag unsa pa'y buhaton ni Leslie, wa na siya mahimo kay una sa tanan, dili na nato kagustuhan. Maulagay. Kagustuhan na nila ni Sir Piping. Busa ato ng tahuron kay wag ko nakita ang rason nga imo nang iuli ang mansyon. Kumusta na ang imong pamati, ha? Ano bang di ka na mamutingog na ko, Leslie? Kung na kay sakit, tawagon na to si doktor aron magpa-check up ka. Wa ko'y sakit! Ano bising ka na mahinog ka niya? Uso ba imong problema, ha? Grabe na kayo ka pa! Sobra na kayo kasi magpagpakauaw na ako! Yun na, Regod. Uso ba imong problema? Uso may akong nahimong sa? Aha! Sharo! Wagin mo na una, ah! Hapit ang tanang mga bisita, may congratulate na ako. Kay silang tanan, nagdahom nga ako may imonganlan aron may makapanunod sa atong mansyon. Pero usay mo gihimo. Gipakauwawan ko nimo. Wa, di ka pakauwawi, Leslie. Usay wa! Mao ni problema nimo, papa. Kung tinuod pa kang miila na mo kay imong mga anak, bisag respeto na lang, nagpahibaw na lang utak ka na mo daan nga dili day ako mo imong itudlo nga Herederas Mansyon. Ganun gipatambong pa man ko nimo. Ha? Nga nung ipatambong pa ba ko nimo ato way
way hinungdan nga okasyon nga para naman dito sa mga basura ni mong mga bisita. Ayaw kong ingnan ni Ana, Leslie! Oh! Tinuod na ka kong gisulti, Papa. Wa kay pagbati nga amahan. Wa kay hinungdan nga amahan. Alitse! Ha? Papa, ayaw! O sige! Sige, napati ko karon, Papa. Naana naman ka na imong bisyo nga mapasakit na ako. Hala, sige, pasakitin ko! Tamparos ako! Wa kay hinungdan nga anak! Wa kay batasan! Mas labi ka way batasan! Lampingasan ka! Stra. Di na natulid ako ng isyu, Papa. Palihog lang. Timan ini, Leslie. Sa imong way pagtahod na ko isip imong amahan. Sukad karon. Wa na kay mapanunod sa tanan ako mga katigayunan. Imo kong gihadlok. Wa di ka hadlo ka. Ako nang tinudon ang tanan tungod kay wa kay batasan nga anak. Kuhaan ti ka sa tanan imong katungod sa tanan akong mga negosyo. Timan nina. Wa na kay imo. Og pamahawa mo karon dayon dinhi sa akong rest house. Hello? Nelson, Leslie? Unsa may nahitabo nimo? si Papa. Grabe kaya gibuhat na ako. Gihinginan mi niya din sa rest house. O gibaharat ko nga dili na kuno ko niya pakupton sa atong mga negosyo. Diya siya? Oo. O grabe ang yaga suko na ako. Bueno, nabo diha sa Buanoy? Oo, Nelson. Di amin din Sige. Pabuta ko diha. Naunta mo kay mag-istorya ta. Sige. Magpaabot ko din mo. Sige, bye. Ya. Saom na to na ron. Ito ka nga magkatabang yun nato na si Nelson. Ako rin bahala ni Nelson. Humok kayo itong ilong tawhana. Ang ako na ba? Masunod ba kamatikod nga imo lang siyang gigamit? Han, kalma lang. Dali na kayong ilaron tong tawhana. Siyempre akong pasultihon sa tiguang aron mo kalma to sa iyang kasuko nato. Pero unsa man gyud? Isog na magyud kay itong imong amahan nga palayason ta. Sa mga pahawag kita din eh. Dili lagi na mahitabo. Unya ginagbahad man gyud nga iya kang kuhaan sa tanang katungod sa iyang mga negosyo. Oh, naaman si Nelson. Siyempre mo sulti ni Papa aron mo kalma ang iyang kasuko nato. Ay, turbida. Kadakong disgrasya kay ini og tinud-on ta sa imong amahan. Mawa na gyud ang hinuon tay bahin ini sa inyong mga katigayunan. Dili gid na mahitabo, Ronnie, no? Makigkamatay gyud ko nila. Tungod lang atong agdana? Ibaylo ko nila atong patay gutom? Kinahanglan nga doon na kitay usbon ini hani. Unsa usbon? Sa itong estilo. Kay delikado og madiskuhido ta sa imong amahan. Kinahanglan nga makuha na to ang iyang simpatiya diri nato. So kaginaan na si Edana. Naghatag gid siya dakong dimala sa akong kinabuhi. Mao nga dili ko gusto nga malupigan niya. Gusto kong mahanaw hinuon sa akong mga mata. Sagdi lang. Karong mga panahon na kinahanglan nga mo kalma lang gid nata. Kay kita mo ay nabutang sa dakong alanganin ining sitwasyon na. Nakasabot mong god si Nelson sa imong punto, Daid. Gani. Nakadaig siya sa imong prinsipyo ay, ubaluganan. Pero ang iya man god kay kabalaka lang siya kung mahibaw si Sir Pepe nga imong iulit nila ang mansyon. Muna. Nagplano masabit ko ba do nga ako mismo maimusulti ni Sir Piping. Nauwaog na ikog na kay ko nila ni Nelson. Naibaw ko nga pinanggagid kaayo ko nila. Ug di na ko tuyo og tumo nga ako silang giinsulto. Ako lang gyud ang himuon tungod sa daghang rason. Mao lagi sab. Nahibaw man mi nga. Nabalaka ka tungod ni Leslie. Pero di mo ka ang mag-uol gud id. Kay wa man siya kahum nga magbuot sa desisyon siyang amahan. Og una sa tanan, di sab siya angay mag-uol nga ihatag na nimo kay daghan ka sa mansyon ay. Pila man gid Nanay ka diya? ay naanak ko na minawra ko niya. Pila man gid ang kabuok ang ilang mansyon. Badge, J-Badge. Nakabuok, J-Badge. Mulag patok anjig ko na. Sa akong nahibaw na nang Ah. murag mga 8.
Walo. Walo. Walo ka bukil ang mansyon. Ah. Daan na sa limukon. Grabe, no? Tatuag din nila ni Sir Nelson, no? Oh, lahat, okay. Grabe. Gawa sa mga mansyon, daghan kayo sila og rest house, mga resort, og uban pang mga negosyo. Mga, wagay nakapahat silang kadato, eh. Ang mansyon nga ilang gihatag niyo, okay na kina, eh. Bitaw, Idan na. Sakto man. Sakto mas Jibads. Mulagay. Ikaw ba, Makba? Oh, nadi ka. Saan ka dayong kada? Nadi ka na. Nasiputuro mo ko ni poste pong kabarong. Siputuro ko sa Bantay Bandong. mo. Napasahan na siya. Di man ikay gika istorya ni Bandong, si Dan naman. Paminaw lang ko dagon. Ay, bitaw. Dili ba? Sakto man gud si Bads. Pudo. Di Bads. Lisod man gud kayo nga tungod lang ni Leslie. At rin nung iuli ang mansyon. Anugon kayo, eh. Pertig sayang nga gud. Anugon kayo na. Di man lang kay tungod ni Leslie tiya. Ang usa sa rason ako, kay nahadlo kong mupuyo dito tungod sa kadako sa mansyon. Ug maiko kong magkunahuna ang Mayong manugo sa mga tao pagbuminaw dito. sa Lex Ang Pinon. gustuhan unya sa suga, sa tubig, ug uban pa. Ulit ka kasi na, eh. Okay na, eh. Kay matong dito Sir Nelson, no? Sila lang magbayad sa mga katabang dito. Ay, kurente, tubig, tax, o guban pa. Hawa kay gastuhan dito, bisang piso. Bitaw. Mao gani na akong naiggan. Usa na sa akong rason nga to ni Nelson. Nasobra na kayo ang ilang gihatag nako. Eh, para nako, no? Kung ikaw pasultihon. Kung ako'y pasultihon, dili yung kaagag mo balibad, ana, Ida na. Gihatag naman gina mo. Mupuyo lang ko ta dito, God. Kana pa hidautan nga wa na tayo naunaon sa mga gastuhan. Mga sulugoon og naapagitay nindot kayo sa kyanan, di ba, Jibad? O, bitaw. Balso. Muna Likas suliran. mo din niya, SUV. Oh, di ba? Oy, mulagay. Oy, Mak. Ay, Mak. Ayaw tuloy si Dana ba sa iyang desisyon. Kay di man ikay gatagan sa mansyon. No! hoy, pulpul. Ang pulpul. Pulpul. Mak. Badong, sagdi lang. Ako raw niyang istoryahon si Sir Piping. Mismo si Sir Piping ug si Nelson. Manghinaot ko, Ida na. Nga unta, di na may uli ang mansyon. Kaya, nugon kayo. Lugon to. Na may plan B. Mao. Ang plan B, yatag na ko. Ay, May plan B, may plan B. Ikaw, ha? Balayan ta. Imo naman mo ng pangaan ko, nakasuot titulogod. Lisig imo pa ni uli. Nga, ilan ko lang ihatag ni mo. correct. Sakto gid kayo. Unsa naman say gilalisan ninyo ni Papa? Nasuko siya nako nga akong gipangutan ako nga nung iyang gihatag ni Idana ang mansyon. Nga wa man lang mo konsulta nato. Maura din na inyong gilalisan? Unsay maura di ay? Kay nga no, Nelson? Gisultihan ba ni kaniyandaan nga mo na iyang plano? Way usa na to nga gisultihan ni Papa ni Ana. Pero nako, wa man kaso para nako, Leslie. Gamay ra kay ng butanga. Unsay gamay? Nalimot mo nga kanang mansyon na to sa libukon. Maunay pinakadako og pinakauna na tong mansyon gikan pa sa atong mga kaliwatan. Unya ganun gihatag mo na ni Papa sa laing tao. Dunay dakong rason si Papa. Kung nganong iya naghimo. Unsa ba ko dito akong rason, be? Tungod lang kay nagtuo mo nga naayo si Papa sa tambal ni Idana? Kay nga no? Dili pa ba na igo ang gihatag ninyong kantidad niya? Naano kay kwarta nga gihatag niya? Unya karang gihatagan pa ginog mansyon? Di man taangi mag-uol nato, Leslie. Kayo nas tanan. Why nawa nato? Naginubra na nga atong mga properties din sa lungsod. Sa Buena Suerte. Ug naapatay daghang mga grasya sa uban pang mga dapit. Usaw man nimo ang mga kabtangan nga di man nato madaas sa atong kamatayon. Dili na mo'y husto, Nelson. Wa ninyo hatagi og bili ang dako kayong sentimental value sa maong butang. Nga giyano lang ninyo hatag sa tao nga wag gibisag gamay kalabutan nato. Ang kinabuhi ni Papa, dili kabayran bisan pa ang tibuok kalibutan mo iyang ihatag ngadto ni Idana. Busa tahuro na to ang iyang kagustuhan. Kay iya man ta mga anak. Ug wa sab siya magkuhang paghatag nato sa tanan natong gusto, Leslie. Ngano, Deg? Hatagan lang ninyo uglain si Idana. Nganong ang mansyon mangyod?
Leslie Palihog. Dili na to himo nga dako ka ng isyo. Wa tay mahimo ana kay desisyon ka na ni Papa. Grabe kay siya. Sobra kaya pagpakauwaw na ko sa itong mga bisita. Wabay ko kumalimot nga iya nagsaad dato. Nga kung si Kinsay unang maminyo dato, mao iyang binlan sa dakong katungod niya ng mansyon na. Basta na, ikaw na, Leslie. Miyanhi ko aron nga magkauli ang inyong mayong kabubuto ni Papa. Kung ingon na ang imong hunahuna, unsa may akong matabang nimo aron nga di na masuko sa Papa nimo. Pero sobra na kayo siya, Nelson. Wasay kaluoy na ako. Iya pa kong gihulga nga kuhaan sa tanang katungod sa atong mga negosyo. Mao gani, aron nga dili na siya masuko nimo. Ang angay nimo buhaton, mangayo ka og pasaylong ngadto niya. Magpaubos ka. Og dili nimo siya tudluan sa iyang gusto. Huwag ko makauyon ini. Dako ginig supak sa kubuot. Di ko makatabang nimo niya na bahina. Kung mo na'y dagan sa imong utok, Leslie. Unsa man? Gusto ka ba gyud nga magkauli ang inyong maayong kabubuton? Ikaw ba, Makba? Ayaw iparehas si Idana sa imong kambisusa. Inamdumi nga kana si Idana, gusto ra kayo na siya og yano nga kinabuhi. Di na siya gusto ng sobra na kayo kaluho. Wa man na sa mangando yan ang mga butanga nga makabaton sa mansyon o bisag madato siya. Ay, nahibaw, bitaw ko, Puldo. Wa Malagay, siya malagay. magandoy, ana. Baw mo ko, ana. Pero ako lang siyang gitudloan nga wa siya mangayo nila ni Sir Nelson ang mga butanga. Siya may kitagaan. Ang naman siyang iyang balibaran nga kanindot na nahigayon na. Mo lagi. Mao gani, ayaw na siya tudloy kay di naman na bata na si Dana. Pasadi na siya kung sa iyang desisyon. Kay, di man kay ikay magbuo noon sa iyang gusto. Ay, wa man ko magbuot, God. Igo na ko misulti nga dili gitsangin mo balibad, ana. Dago ro kititong bangko na Burot ng bangko. parehasa na ng bangko. parehasa na. Sama ra nga nagbuot kanya. Pero, Puldo, bisig kung saon ako guna-huna, no? Dili gid angay nga iuli ni Idana ang mansyon. Para nako, dako dagid kayo ning grasya nga gihatag sa Ginoo nato. Tiaw mo ni, wa na gid gastuhan. Libre na gid tas tanan. Napatay mga katabang. Agisayunan ka na, Puldo. Ay nakoksultihan na mak. Di na mao'y atong giskutan karon. Ang akong gingon nga ayaw pagbuot ni Idana kasi Idana gusto ra na og simple nga kinabuhi. Liwat kay na siya siyang amahan. Nalimot ka nga kung boto na unaon kana si Idana. Uy, mas dato punta kayo na siya karon. Kung ang iyang ginikanan kanyadto, nagpabayad pa sa mga tao nga ilang gipangtabangan kanyadto. Bitaw. Mura kay. Wa man ta maglalis bahin na Puldo. Unsa man din naaanak kung dawaton lang niya. Puya, sige mo naglalis ani. Mahimo raman gud og dili lang hapon sa bupuyo. Basta dili lang gid ni iuli ang mansyon. Kay ano gud lagi kaayo. Maulagay. Ang ako sa punto makba. Unsa man sad? Bahala nag-unsay iyang desisyon. Di lang yun nato siya pagbutan kung unsay iyang gusto. Kaya siya may nagda sa iyang kaugalingon. Bitaw. Ato yun ang respetuan kung unsay iyang desisyon kay siya may gatagan na nga. Basta nga to ra yung buhaton, igo ra yun nga mo suporta sa kagustuhan ni Idana. Nag-istorya mi ni Leslie nga kahapon, pa. O, nag-hilak siya nga mitog anak ko nga imo ko na siyang gikasaban og maayo. Oh, tinuod na. Kaya siya batasan. Ako bitaw siyang giingnan nga dili maayo niyang gibuhat. Ang kahakog mao'y mipatigbabaw sa iyang utok. Nagpakauaw lang siya nato. Ako naman to siyang gitambagan, papa. O, nakasabot naman ko na siya. Unsay nagkasabot? Mura na to siya o nagmahay siyang gihimo, papa. Tingali, nakaamgo nga di gin maayo. Bastos siyang pagkababae. Wa sa respeto na ko. Ing nahinuon siya. Nakuhaan na nako siyang katungod sa tanan na itong mga negosyo.
Kung ingon ana na malang gani ang iyang kinaiya, naghatag sa dakong kauwawan sa atong bansagon. Dili siya angay makapanunod sa atong mga katigayunan. Oh, pero, Papa, Ayaw na siya duphi, Nelson. Wa na ko mahimuot sa iyang mga gipanghimo. Naghinubra na siya. Ingnagyot siya nga seryoso ko sa tanan akong gisulti niya. Okay, mga ka-listeners, no? Ayaw si Piata sa pagpaminaw ni uban pang sumpay din sugilanon. Idana Ibarra. O palihog tayo ko noong subscribe sa aking YouTube channel. Muna kang salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.